malalim pa itong gabi. Ay, so, arita sa isgutanan nga atong gikahinaman, kalabot nining atong palangga nga lungsod sa Hagna. O ni ata diri nagpanukad sa Hagna, no? Ang atong panginabuhi niya diri sa Hagna. So di gid nato mahimong kalimtan or labyan lamang ang panaghisgot kalabot sa lungsod sa Hagna. Ay laging Okay, ang atong isgutanan karon ug unsa kaha ang atong mapaabot sa paglingkod unya sa bagong mayor. Kay doon na natay bagong mayor. Magsugod ang iyang paglingkod isip bagong mayor odtong tutok sa Hunyo 30. O timan ka na ha? June 30 at 12 noon officially, no, mayor na sa lungsod sa Hagna si kanan upaw barangay chairman pagkakaroon ha, siya pa kapitan sa Kanupaw, di ba? Pero mayor-elect Mark Louis Mononggol. So karon way lipod-lipod ba nga pag-istorya. Talagsaon kining nahitabo sa Hagna, probably in Bohol, nga usa ka certified membro sa LGBT. O, kada bang ilang ingnon nga bayot, bakla, usay irala, napay mga mentalidad sa mga tao karon nga ilang bitawng BIB-ayon, tamay-tamayon, kining maong mga membro sa LGBTQ. O, di ba? Atin na, ayaw lang pagparuning nun na ingon ana nga mentalidad. Apan sa bagong panahon nato. Sa bagong panahon, kini sila dunay naidako kayong kontribusyon sa atong nasod, sa atong lungsod. Kini ang nahitabo karon sa lungsod sa Hagna. Nga usa ka certified member sa LGBTQ na pili nga mayor. Ambot ha, sa ubang lungsod, I'm not sure ha. Pero unique. Talagsaon kining nahitabo sa lungsod sa Hagna. So ang pangutana, unsa kay atong mapaabot pohon nining bag-ong mayor nga ang sitwasyon lagi probably only in Hagna sa tibok Bohol. Di ba? Karon namatikdan ako kini mga simanaha. Kini mga simanaha unta ba? Mo ni panahon sa bag-ong mayor ug ang daan nga mayor nga magkita-kita. Magtagbo sila, magmeeting sila, magsabot-sabot kanang giingon nga transition period. Doon na ba'y pagtunol ngadto sa bag-ong napili nga mayor gikan sa outgoing nga mayor. Ingon ana dapat ang magmubiya lagkalit ang mayor nya di niya itunol ngadto sa bag-ong mayor ang unsang mga buluhaton or mga wa mahuman or unsa pa ang mga problema. Ingon ana dapat tapos naman ang eleksyon. Humana ang eleksyon. Dapat magtinabangay na bisan katong napildi ug ang midaog. Kalimtan na ang katong mga issue unsa pa itong mga controversial kaayo nga hisgutanan. Tapos na ang eleksyon. Pero doon na tayo na matikdan sa Hagna nga mura man og I don't know ha. Correct me if I'm wrong. Nawa kini mahitabo sa Hagna. Pila na lang ka simana. Hapit na Hunyo 30. Dapat karon pa lang unta doon na sila pag sinabtanay panagtagbo sa ilang mga hunahuna alang sa lungsod sa Hagna. Transition period. Gikinahanglan kana aron doon ay hapsay nga pagtunol sa mga buluhaton
ngadto sa bag-ong mayor. Apan karon nang gawas man ang porbida lagi po ning kinapong Facebook. Kinapong Facebook hasta ako maapil. Ha? Kay doon na may ambot. Mao ba ni kagustuhan or nabay approval si Mayor-elect Louie Mononggol. Nga mo nagbahad. Ganot matod pa og dunay mga kontrata o mga bayro nun ang niaging mayor matod pa ilang kuti-kutihon, ilang susihon. Well, I don't agree with that, no? Nga wa pagani mo makaistoryahan ay sa outgoing mayor mauna hinuon ang mga katahap, mga pagduda sa mga kontrata. Kanang mga kontrata dili man na obligasyon sa mayor. I-contract is an obligation by the municipality. Dili na personal nga kontrata. So kinsa ang mayor nga mosunod, mutahod sa maong mga kontrata o mga obligasyon. Kung doon ay mga bayro nun, bayran ka na. Kaya dili man na utang sa mayor nga ning outgoing mayor, dili man. Utang o obligasyon, kontrata ka na nga gisudlan, entered into by the local government unit o Bahagna, Bohol. So ana lang. Pero anyway, atong tagaan ko, yung ana gyud lamang dapat himuon na to. Atong tagaan sa ayang kahigayunan kasi siya naman ang mayor karon, si Mayor-elect, no? Mark Louie Mononggol nga mao'y gipili batud pa sa katawhan sa Hagna. Ang gi-endorse ni outgoing Mayor Joseph Ranyola na si Vice Mayor Jujo Pagar ay napildi man. Ayun na naman na, election man, di ba? So, ang mupuli kaniya, dili tao sa outgoing mayor, manay klaro. Dili katong gi-endorso unta ni Mayor Joseph Ranyola. Din, o katong klarohon, maunta to'y saliga ni Mayor Joseph Ranyola, nga may magpadayon, mag-atiman sa mga nasugdan o mga proyekto nga gibilin ni Mayor Joseph Ranyola. Nya karon dili man niya ang mayor. So ako good, mas maayo good nindot kayo nga magtagbo, no? Mag-meeting si Mayor-elect Mark Louie Mononggol o si outgoing Mayor Joseph Ranyola aron mahapsay ang umaabot nga mga kalihukan sa lungsod sa Hagna.